Happy New Year! Gamayan lang. Happy New Year! May gamayon na daw kaon guys. Kaon niya daw alas 12. Mukhaon daw po. Luto na kaya ni ma? But na anak. Manawa daw. Ay, nanaon ta na. Happy New Year! Gamayan lang. Happy New Year! Gamayon na daw kaon guys. Kaon niya daw alas 12. Mukhaon daw po. Luto na kaya ni ma? But na anak. Manawa daw. Ay, nanaon ta na ko. Topo. Panitin. Tunggol, asa to? Yan na, wala pa. Ako pang gibaliktad. Ibaliktad naman ako hindi. Ay, baliktad na rin mo na. Kani o, marap luto na niyo. Ano, ibaliktad na ni. Ano eh? Ano na baliktad. Yeah. Kani, luto na niyo. Ako na, be. Butang drama ko pakoy kaon. Ano sugo ako yung mga kaon. Ito, malinis mo ito nga gawin natin. Kanilas? Ito kayo ng bawalo. Ayaw po na diya ka magwak. Uy, magkuhan ko kayo. Sa? Mas. Mag-masjid ka. Oo. Ano na, dyan ito nang naman kuha anak siya dito. Mas, yun, ano man. Tupo. Asa naman po. Ang tupo dyan. Ah. Balik naman luto ang tupo. Oo. Ito Dagay sa pa magkano, nakaon lo? sa mo. Ha? Ito sa nakaon sa mo. Usa kong kanon. Hoy guys, asan? Wala mo ko nakita. Na, eh. Taro ka. Nay, kagamas, yakin. Matayag mas do. Uno. Panay cheese dip. Diri pa, cheese dip. Oh. Ano sa nga? Kaon sama. Kaon sama. Kuha kayo kanito. Lamit na. Kaya halang magod na. Kaya na marinate. Mahalang. Lamit kayo pa. Asa? Ang cheese dip. Be. Lamit tayo. Basta ikuan na kanito po. Saganta ka. Ikaw dong. Si. Ay, mag-live dito. Ha? Natin ako cellphone dong. Ah, dito. Mag-live ko dong. Ano ito? Ayan na butang ikuan. Ano na po ha? Ah, ah. Ayan na lolo titing. Grabe ate. Ha? Ako Sige, sige sige, daw dong. Basta i-regalo ni mo sa kuha na lang to. Di ba, kung magbunot tayo mo. Wala. Kapatay naman. Light, last light. Last light. Last light dire. Adto ka man makitaan. Long nandun! Awon sa? Ang atubangan sa mas! Ha? Long, Wow. di ba ang atubangan sa mas? Nyaway kang atuban? Bulo. Wala pang tubak mo na. Gete. Ala, ang mushroom. Wala na pa na ano. Sama na ako pwede ana. Oo. Papa pa si Arkin, mo kamaw. Ani kong mushroom ha. Kay diri o sa kilid. Yan, ito ko. Happy New Year! Kami kayong cheese dip. Kami kayong cheese dip, guys. Bako na. Sarap. Ano yan?
Hi! Busy po sila dito bahay. Sa Jeka. Ano ni no? Akin! Hinay lagi. Hinay? Tama ko man ako hinay yan. Hello? Try na yan. Dali naman yung maluto ni no? So, mani, what's name? Di ko lang. Ala, hello daw. Shout out daw, oh. Si Iyang, hello daw. Hello! Uncle, auntie. Kaon tayang! Happy New Year, Yang! Happy New Year! Happy New Year! Nagluto-luto. Kaon Shabu-shabu. ka sa tungyan. Tungyang daw. me, Tongyang. Nagtungyang. Namin kayo ni Yang, oh. Ano yung sanin? Sis. Cheese dip. Game mo na ko ba? Cheese dip. Kami kayo. Kaya, paano? Ang dami ang mushroom. O, lami man din ng mas. Ito, ito kung yan lutoan. Oo. Dire, oh. Oo, lami. Lami kayo glasa. Lami man din. Oo, kanya. Ay, dire ka. Gusto ka? Lami glasa yung mushroom, ah. Kaya yung mushroom. Mahal, balik kayo na. Bigay ka po. Paglutoon sa, kanain. Kuhan man niya siya, eh. Kuhan ko ang gani. Lami daw kaya na si Iyang. May pakitaan. Happy New Year, Miming! Oh Lord. Nami kayo. Ito man niya. Itong lobster ball daw ni. Lobster ball. Luto na kaya ni? Hi, ang taga-kuhan diya, taga-pikit, mga unat tao. Angay ni diya ang magdala, magbalit mo gana para luto na yun, libos diya. Pwede po di nga libos. Gwapo kayong libos. Lutoon din rin. Luto din siya. Last batch yun eh. Mapadiring ako ah. Kaon pa man ka. Kaon pa Asa man. naman ni morning mushroom? Uy, luto sis mama pa. Kaya mo siya kakaon. Hi! Na naman tayo. I take my world forever. I know. But for me, they shine within your eyes. As a drish whisper a song above. So my arm is out to you, my love. Your hand is in mine. I feel the fire so divine. My world, your
Burj Khalifa daw, mato. Ato sila Burj Khalifa, tanaw daw sila. Yang gibidyohan. Indonesia na po. 51 minutes na lang. Iwit din yung Indonesia, no? Umana! Pangkuan, wala pa ang sana Dubai wala pa. Umana! Uy, ang Dubai wala pa. Wala pa. Hoy, umana! Saba, uy. Na, balik ng tingo. Happy na yan! Uy. Europe, France, Germany. Ay, iwit ka dong sa mukha. Dong iwit. Mukhaon na sa daw. Di. Magbabay na lang ko. And don't forget to subscribe. Thank you for not seeing. For seeing pala. Joke lang ha, joke. Joke lang. Balik. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Di ba